Mga higalag kumusta, maayong udto sa tanan nga mga naminaw karon. Kutob siya maabot sa tuang Sibya mga minahal. Kumusta mong tanan o welcome din sa atong pagpanag-uban. Dira lang mga minahal sa tuang tulumanon. Rambo sa udto mga minahal. Kumusta mong tanan diha karon nga mga nagapaminaw sa radyo, mga nagalantaw sa tuang Facebook Live. Kumusta mong tanan mga minahal? Niya sa tanan nga mga taga Leyte, kumusta? Sa tanan nga mga taga Cebu, taga Bohol, taga Leyte. Man naman da itong Leyte mga minahal. Ya Negros maayong udto. Maayong udto sa mga minahal diha sa Mindanao, ha? Kumusta mong tanan diha sa may Mindanao? Oy ha mga minahal. Welcome mong tanan kini gihapon ang inyuhang makauban. Ang inyuhang Tatang Melchor mga minahal. Inyong Tatang Melchor nga pirming magpaubos. Kay kanunay ragyod nga naragyod permis ubos. Dili ta magpababaw mga minahal kay kapoy kayo nang naatas babaw. Ikay mamlano mga minahal di lalim. Ikay mamlano naka sa babaw ikaginay maningkamot kon unsaon haron mulami og maayo ang kinabuhi mga minahal. Mulami og maayo ang grupo mga minahal. No? Mulami og maayo mga minahal ang abang malamian gyud tanan nga naa sa imong nas ubos nimo. Kung ikaw naa sa babaw ikagi mo dala ang mga pamaagi mga minahal ron maganahan gid nang naas ubos ganahan pud maning kamot kay ang naas sa babaw mga minahal buutan kaayo kalma kaayo mutudlo og sakto unya mo suporta pud mga minahal. So, diri lang tas ubos kay paabot tag kitay sugoon. Unsay sugo sa taas. Atong tumanon mga minahal. Okay, di biya lalim mamlano mga minahal, ha? Nya di pagid tumanon pastilan. So mo na nakakapoy kung naakas babaw kay ikamugoy maningkamot og maayo mga minahal haron mula hutay ang naa sa ubos. Oh, mauna mga minahal. Ikay babaw nila ba? No, kana inyong ginahuna bati na. Kanang ikay babaw nila mga minahal, nya sila naas ubos, imo gina silang birahon padong sa babaw. No, mga minahal. Kamo pod naas ubos ayaw po mo pamira diha. Pero kanang naas babaw di maubos. Lain man yung ginahuna. Sige, hello ni Ma'am Joy tayong basta naas ubos tang. Oh, uy ha, kuan ko no. Lain man na imuha Ma'am Joy. Sige mga minahal, welcome mong tanan na mga naminaw karon sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Niya diha mga minahal sa 100.7 diha sa Radio Bisdak Lutupan. Salamat kaayo ni Ma'am Ivy. Maayong udto sa mga taga Lutupan, kanang mga taga Lutupan, mga buutan kaayo na mga minahal. Oh, naaga ni na sila bisita diha, no? Gawas nga pakanon lutuan pag ginagpan. Bitaw.
O niya mga minahal da sa mga taga Gihulngan, ayong udto ninyo dihang tanan, maayong paglantaw diri karon sa tong Facebook Live, maayong pagpaminaw sa radyo. O niya mga minahal, naaba bayad ang VIP. Wala ko nagpa VIP mga minahal. So kanang mga nagpa VIP diha, mga membro na sa BIBI. Ayaw mugtuoan ang mga nagpabayad diag VIP mga minahal. Kay kanang nigamit sa kungalan lang, pero wa mo gamit sa kungalan, depende lang na ninyo, no? Kung nigamit sa kungalan, ayaw mugtuo kay wa man ko nagpa VIP. Alas 12:21 na, pa-share lang sa tong Facebook Live baga minahal, malipay tang tanan. Malipay mo nya, malipay sad ko nya, malipay sila, malipay ta. Ayong udto sa tanan nga mga taga Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Albo, Albadjan, Alegria, Malabuyok, Hinatilan. Kumusta mong tanan diha mga minahal? Okay ra mo diha mga minahal? Diha sa Barili, paningkamot mo nga makasugat mo karong umaabot adlaw nga Biyernes. Doon na tayo gipa-schedule ana para ninyo diha sa Barili, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Albo, Albadjan, Alegria, Malabuyok, Hinatilan. Sambuan og paingon diha sa Oslob. Paningkamot mo nga makasugat mo mga minahal. Kay ang mga nanugat sa Leyte wa na ni daog nagkatulong. Ang hot combination nga gidala nako sa Leyte, upat ka buok, duha na lay nahabilin kay nibuhagay ang duha. Ang usa kay ang katong 066 ni gawas ni adtong Domingo, gipangapod-apod nato sa Badog Domingo. On the spot atong dala sa Tacloban ni adtong Domingo mga minahal. Unya gisundan gabi sa 440 mga minahal. Hayahayas mga taga Leyte oy mga nanugat. Unya kamo nga mga taga Cebu panugat pud mo kay kuan man ni mga minahal, timing maning ato, no? Kung kanang ato ang gidala mugawas mga minahal dias inyong pagsugat makadaog jud mo. Mga minahal di gida masipyat. Pareho sa mga nanugat sa Tacloban, nag-undaspat gyud ang atong gidala sa Tacloban. Mga minahal, hot combination gyud na. Ako ginang gitatak dito, hot combination. Klaro kaayog tataw mga minahal. Mga minahal. Gai na ko pod tubag sama na, di man na mabasa inyong comment. Tarungan ninyong type. Tang pa-shoutout sa amo kauban diri, Michael Pilunggo. Happy birthday. Balaki tang pang happy birthday. Sige. Kunya, shoutout ibang Christina Hornihas Inot diya sa Bohol. Ang atong buutan kaayong miyembro diya sa Bohol. Unya ni Ma'am Gina sa Laom Ag 22. Kumusta man kami diyam? Wala ako kabantay ni Ma'am Gina Dris Live. Oy, naon siya man tong group chat sa Dipolog, mura mag nasudlag sindigato. Ning kurap lag kalit mga minahal ang ato ang group chat sa Dipolog. Ano man to? Pagtarong gyud mo diha. Panglatuson gyud ta mo. Boss Stephen Destora Arquilita, maayong udto idol, pa-shoutout sa diri sa 95.5 FM Tribal Radio Calatrava. Uy, sa to mga kauban sa buhat diya sa Calatrava, shoutout ninyo diya sa 95.5 FM Tribal Radio Calatrava. Maayong udto sa tanan to mga kauban sa buhat diya sa Calatrava. Ingon man diya sa Escalante, no? Si Boss Red Shell, permitong maglantaw nato mga minahal. Karon wa ko kabantay ni Boss Red Shell mga minahal kasi na busy to. Ma'am Elvira Marikit Lumigid.
ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na lumigil. Ma'am Elvera, mayong udto. Ma'am Elvera, marikit, lumigil. Ayo nga udto ni Ma'am Lasa, why uyab? Still lang. Kung lalaki ka, unya wa kay uyab karong panahon na, nya sakto na kas edad, humanak kag eskwela, doon na kay trabaho, unya mga minahal, nag-edad na ka og 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, hantod 50. Mga minahal, stable na ka sa imong trabaho, sa imong panginabuhi, pero di pa stable imong kasing-kasing. Joke lang na eh. Hindi mo na lumbaan na eh. Ito naman, magminyo mga minahal, igabot og 60 anyos. Pero mo lagi, no? Mga minahal. Mo, ka na lang. Mo, sana. Di na malumit kung ihangir, pero di ni mo ihangir, magkalumit-lumit yun mga minahal. Dol, mayong udto watching live here. There is work from Mandawi. Lunch break, pamanamo, shout out sa taga Mandawi. Oy, shout out sa to mga suki dia sa Mandawi, mga buutan kaayo mga minahal. Ato mga manugatay dia sa may Pacific Mall. O dia sa Kabangkalan. Oy, maayong udto ninyo diha. Mo anha ra ba may ugma ha? Mga minahal, sugat bug siguro. Swerte lang gid tong mga nanugat sa Leyte kay pag sugat nila timing kay ni buhagay ang atong gidala diha sa Leyte. Ugma mga minahal, di lang ko mo ingon nga maoni mauna basta kay sugat mo siguro. Mga minahal, di payon ta mo ugma mga minahal. Hello ni Boss Ayan Bayanban, shout out sa akong mga magulang, mga na high blood na. Uy, perti mga inita god, no? Ayaw mo kumpiyansaan ng high blood kay traidor kay na mga minahal. Dapat mga minahal, permigid mo mag-inom og bio herb healing tiki-tiki mga minahal. Kay haron di mo ma-high blood og dali. Maka-sustainer mo ba? Bati kay ng high blood mga minahal. Uy, kay grabe ginang high blood mga minahal. Tag cervical suko dayon mga minahal. Taas man imong dugo. Mga minahal. Sige, pwede mo mutawag sa 0905-407-7269, 0905-407-7269, 0905-407-7269. Tawag mo kay magtabi ta. Hello, mayong mudto. Ingot to ba? Oy, mayong udto. Ma'am Gina. Boss, ako ni boss. Mainit ya, boss. Wa may init dira. Way init ya? Mainit na, boss. Tingse na lang ko permit rin, boss. Nagunsa ka? Tingse. Nagtuokog ka ng nisulod ka sa refrigerator. Boss, init kayo din papa, boss. Init gid kayong panahon karon Ate Gina. Ay, grabe na unsa naman ning kalibutan nga porti namang inita. Sige man. Sige man gud kani man kong uban, magsige mo kog pamutlon mo ng kahoy go. Gidauban sa pa. Gidauban ang sapa. Piting nita. Mo dai nasunog na. Hapit pa. Breta ni mo siya. Lahi naman sa lagi itong frequency, boss. Sa Negros na. Okay, klaro. Sige, unya kining kana bang i-shoutout ang imong mga silingan nga naglantaw sa Facebook Live. Shout out to. Una mo na, boss. May auto dia, boss. Mainit. Kinsa man na si Maing Maing? Kinsa man na si Maing Maing? Init pa, init. Sige, padayon. Init ha. Padayon. Kaya ni Dodong Iren nga, namintana inta, pag-agi na ko. Ni Inday Maricel, ni Eugene, ni Katere, ni Dodong Intoy, ni Amy Kinogos, ni Boss Pinikwan, Brian, nga nagpanday sa among balay. Nga sa tanan na lang nga naminaw, boss.
Ya, okay kayo nga naminaw lagi ko nimo. Minahal lagi. Oh, binahan na dai boss no, dili na palangga. Dili na, nagbulag naman ni palangga kayo. Aman palangga. Oo, mapagdaabot. Kapoy ni mo sige tagpangga ng mga way pagpangga. Oo, dito tagpagi ka boss. Oh, labi nagwa na tayo gugma, kapuyon gitag pangga pero may gugma lang ta di kita kapuyon. Oh, nya bali na lagi sa minahal boss no. Ha? Bubalhin na lagi sa minahal. Oh, minahal lagi, minahal. Palangga, minahal. Oh, minahal na ta. Di na ta na palangga kay kanang palangga. Wa na na. Lagi. Nalata na na. Ito tayo program kini alas 11 boss. Si Manoy Sinte. Katong kauban mo diyan sa una. Katong gwapo ba murag aga. Hala no. Oh. Tunga tunga sa dagat aga, kwaong di unya. Kwaong ti ang tunga na aga. Kapariya mo pingog ni Tatik God. Ha? Kapariya magpingog ni Tatik. Mara ko na good basta na mag-iingon ana good. Ikaw gani na gani kay parehag tingog gani. Mo ba di ay? Oh, si Jisa. Pareha di magtingog di boss. Oh, langan imo man ang anak. Dalan day. Diwak di tayo nang boss. Pero mo kanta ka nindot kay kag kining kuan tingog mura kag si Sharon. Na. Kana ba nga kanta nimo makaga nga kin Sharon. Wala kinsa ron, dili kinsa siya. Dili na babay. Sige paniod to na mo diyan human na imong balay. Wala pa taon pa say, giura pa ring bimbo sa Roma, dili moyog. Dali anag human kay anak mi puyo. May noon. Kung siya may noon. Ay, okay kayo po, dari ka puyo. Oh, bisag anak lang sa kuan nanay lam silong wala. Abangi na pikas kwarto, mahubad. Sige, butangi ko kwarto na kaya akong abangan. Butangan na rin ng extension, boss. Mao ba? Ikali apa rin sa kwarto. Dakuha na imong balay oy ang pika sa ligit amas labang sapa. Balik ako para dako po kasayawan. Kana. Sa na balay ni adala diskuhan? Pwede na po kari ka rin mag-program. Basta maghimo kag basketan na sud imong balay ha. Patumpang po kita ko kay Ring. Basta anan ta magpaliga no. Sige na po, boy. May auto niya dia, boss. Sige na, salamat kayo. Salamat sa boss. Oy, ang kabaw ron ay gyud kalimtig palunang kay perting inita. Okay po, boy. Kaya na malutos kay init, boss. Mao. Sige, say, bye-bye na eh. Sige na, sakay pa. Salamat ni Ma'am Gina nga naminaw diha sa ilihan. Oy, madungog diha tag ilihan diha. Hello, maayong mudto. Kaya man ni palihog, ma'am. Hello. Hello. Dili ko gustong mahanaw ka kanako. Hello. Hello, Pan. Magmayag ko ni naglunghan. Sige niya, makaputol ra banig dalunggan. Okay lang, Pan. Basta sure. Taga-asa man ni ma'am, ila-ila siya ta. Unsa man ni britso laghongong o ila-ila? Wami ko sila pula-po tanga. Nagbantay ko sa apo. Nagtukog, nagatang-atang gani, guan. Ayaw ko yung tangay, para palit. Mo ana ra ba kong lapo-lapo, ma? Nahurot yang load. Alanganan, sige katang mangatag diretso. 9, 6, 7, Kuya, kung itong kuan, cellphone kay 7. Mutabi, mga minahal. Shoutout ni Sir Jan Dumangas. Akong boss amo agalon. Buotan, unya humble kayo ning bataan eh. Mga minahal diya sa San Carlos City, Negros Occidental. Shoutout ni mo diya Sir Jan. Buotan juga ayo ni mga minahal. Di gina atik-atik, di gina ingon nga buhat-buhat. Buotan gid. Hello. Hello, Tang. Oy, kasama ni palihog.
Mr. Bautista tang. Kisa na eh. Mr. Bautista. Uy, kantahan daw to katong how did you know? Sige tang, sige. Ano ka ba? I needed someone like you in my life. Tang. Oh, Mangayo ko pa siya tang makasugat ako tang kay duty magko sa biyahe tang. wata ka mo duty. Mao lagi. Kay nago nagdagan ko na-miss ko kayo to nagposisyon ka dito ka MacArthur. Abi na ako nag-consulat dito. Nagpa-picture ko dito ni MacArthur kay kuan ba? Nindot man diha. Pero may problema ta kay ang ako order ako lang kuha ko ka Ma'am Adjat. Tang dito lang ako magbayad niya. Pwede ra kay naamay gikumpra si Ma'am Adja diha, daghan man na iyang gikumpra. Pwede ra mo mopalit ni Ma'am Adja, ha? Orbida tang daghan salamat sa 403 tang. Uy, naon sa man ang 403? Ay sus. Dato idua tang. Gis sa lang Google tang pero salamat ko kay importante na-prove good, matinood good. Mo na diha. Salamat tang sa 403. Sige. Ikaw good tang. Si Boss Arnel Bautista. Lagi Bautista lagi. Ay, may mga sakas ba? Sige, wa man ka mo sugat, sayang kaayo, do natay bag-ong coding pero na may produkto diha mo palit man ka okay ra gyapon na. Oo, tang kay nakangay ko tang pati akong nanitang nangita. Pastila kay naalat basta 100% legit ka tang. Daghang salamat. Ang unsa may legit? Kadtong bayod tang. Nagtukog ang numero. Pati ba itong iWatch tang? Wapo mo to. Asa to? Ang iWatch money mo. Unsa mamaligya bugod tag di gwapo bitaw. Ay, tang, daghang salamat tang bayatang ha. Salamat sad kayo ha. Pero tang, mangayo ko yung tang. Kay, naman ko to sa biyahe tang, di ko karoon ay makabantay ba? Ayaw ko niyo mo, sabot na yata. Naara ba to na maligya o gwapo kayong produkto na gwapo po na maligya. Tinood. Unya kay ang nahitabo kay nauna magkahalin ang namaligya. Tilan, daghang salamat Ginoo ko na September nakabulnas ko to, sorte ko tong 403 kay ingon man ka sa imong post na naay ko mo ka sa akong gihatag, ako yung bantayan, pagkalis na ibi, boto god. Boto gyud. Asti anda mi mong ballpen og papel diha kay nako ihatag karon diri sa live kuha ha. Pero kung magkukulit mo, biyahe ko pa yun Manila tan. Pero magtiri ko makontak mo kung pwede. Hindi lang okay lang sa imo at dahil ako tan. Kuan, bila na lang kami no hapit na alaon na mo hatag man ko lugar lang siya. Parking siya na imong parking o siya na imong gidrive ang series dayon isulat ang numero kadyo. Pasabta lang pasahero. Umaulaw man tawag daw, gini mo tanong mo isig datan, pati lang payo tapon. Inala pasahero nga kadyot sa kay kuwaon sa kuring hat dire. Ayaw sugat daw, kasi magmuotong kumantay, may laos naman yung apila-pila man niyali. Agi, atang, basta, kung ba na kung pwede. Akong ihatag karon sa live para inyo ha. Sige tayo, ikaw bahala ta. Salamat kayo. Sige tayo, okay. Salamat. Salamat kayo sa mga nakadaog sa 403. Shout out og balik ni Sir Jan Dumangas. Mingaw kog Shell Store kuyog ninyo. Kuyog yata Sir Jan ha. Sige na ba? May kay kuyog kay kuan ba? Kini si Sir Jan. Sikat man nga vlogger, no? Vlogger sa Negros Occidental, no? Sige na mo kakitaan ni mga minahal, no? Hello, mayong Udto. Udto, mayo. Mayo, tang. Kisa mo ni palihog. Maraming ako, pamanapay yung mamasibot, tang. Sige. Mao na to ha. Salamat kayo ha. Basig motro ba? Basig motro. Yung ilaan ba? Kay, lisod ba yatang yung mugay ko tang nga. Makalimutan sa'yo, wala ka na, sapat ba yak katang?
Sige lang. Sabot man ta, pero lantawas live, ha? Sige, tang. Sinabta na lang ta diri napita. Sige, salamat kayo. So, pastila nagtukog na ay laing nanawag. Tawag mo mga minahal sa 0905-407-7269. 0905-407-7269. Hello, Mayong! Udto! Hello, may gusto. Kaya man ni palihog. Si Basilisa Son. Oy, Ma'am Basilisa Son de San Remigio, na ako'y palupad diha. Ah? Na ako'y palupad diha. Oh, sige, karon sa karon? Karong human ako program, paluparan ta mo dag special. Iandamin yung coding kay mag-coding ta, ha? Oo, sige. Nagsakay lagi ka aeroplano, paano ka gawas? Ha? Dahil kang nangaging sakyanan. Lagi, sige. Iandamin yung coding de San Remigio kay mag-coding ta. Nya na po ko'y palupad yung special, ha? Oo, magbuhat ko. Nagtanaw naman ko. Sige, kay Haron Aligri ba, ha? Sige. Sige, salamat kayo. Salamat ya San Remigio, Cebu, mga minahal. Okay, salamat sa mga naglantaw karon. Salamat sa mga nag-share sa atong Facebook Live. Mga minahal, no? Grabe yun. Kana bitawng mahigugma ka niya. Kana bang murag ma-feel nimo ba nga ikaw ra gyud ang nahigugma, mga minahal, no? Effort na kay ka nya ang imong gihigugma murag wa, no? Gasalig nga nahigugma ka, mga minahal. Mauna mga minahal nga kini. Ayaw pagsalig nga gihigugma pa ka. Abi kay ikaw ra ang iyang gihigugma. Imo na lang ipaliwala. Ayaw paabutan nga moabot ang panahon nga mangita siya lain. Nga higugmaon siya kay wa ragyug ka. Kitang tanan dunay kapulanan. Ang atong gugma dunay kinutuban. Mahanaw mo balik. Ayaw pagkumpiyansa. Kay basin unyag matagam siyag mahanaw. Ang iyang pagbati diha kanimo. Di na mo balik. Siya kay mga minahalo niya, yan na miniwang ballpen o papel kay maghatag ta og special, mga minahal, alang kaninyo. Ipigtibo ni nga tambal di sa kunsa nga sakit. Ato lang napatunayan di sa asa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton. Tanan mong sakit sa bioherb ka na walaon. Bioherb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. Bioherb atong tumaron kung ang gibati dili masabtan. Wala na kay problema sa imuhang mga palatian. Basta na ay bioherb, hurot yun na siya kawagtang. Epektibo ni nga tambal di sa unsa nga sakit. Ato lang napatunayan di sa asa nga dapit. Pinatamang itaglain nga atong gamit-gamiton. Tanan mong sakit sa bioherb ka na walaon. Bioherb na taga, epektibo ni nga tambal. Bioherb na taga, ang sakit na sa gabal. Bioherb na taga, para pulota sa kalipay. Bioherb na taga, para ang lawas kay mahapsay. Bioherb na taga, epektibo ni nga tambal. Bioherb na taga, ang sakit na sa gabal. Bioherb na taga, para pulota sa kalipay.
pusong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. Bioherb atong tumaron kung ang ibati dili masabtan. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit. Di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton. Tanan nimong sakit sa Bioherb ka na walaon. Are you ready? Alang sa pagprebentar sa sakit tungod sa usap-usap nga panahon karon, paggamit na sa Bioherbs Healing Tiki-Tiki. Ang Bioherbs Healing Tiki-Tiki, paghupay katamba alang sa ubo ug sipon, labat sa ulo, sakit sa tiyan, kalibangan, butot sa tiyan, tungod kay wala mahilisi sa mga pagkaon, makagana sa imong pagkaon, makaayo sa pasmo, makaayo sa kabuhi, luot sa kuto-kuto, ug tambal usab sa dili makatulog. Kini epektibo usab sa mga babae sa dili regular nga regla, ug ingon na usab sa mga inahan nga bag-ong nanganak. Tambal usab kini sa ulcer, radion, og diabetes og uban pa. Busa alang ni atong dugay na nag-antos sa mga balatian. Pag-inom na sa Bioherbs Healing Tiki-Tiki. Kini mapalit sa mga kaubalan nga muana sa inyong mga lugar og available usab kini sa mga drugstore sa inyong mga dapit. Ayaw kalimti ang pangalan. Bioherbs Healing Tiki-Tiki. Ang tubag sa sakit sa atong mga kalawasan. By the rivers of Babylon, yeah, we Atong paminawon ang usa ka tinuod nga testimonya sa Bioherb Tiki-Tiki. Ako si Tagay Training Largosa, taga Ilihan, Toledo City. Akong edad 80 na yun, no? Akong sakit. Wa ko magdahom nga kini. Mahiyog pa kay kadugay naman sa kalibutan nga akong giyanto. Pero tungod lang nga akong nabatian diya sa radyo nga ang ilang produkto nga Bioherb Tiki-Tiki. Nabalitaan ko nga mayo kini. Pero ako na yung gisuyan. Ni abot ito kabukilya akong nahurot. Karon inanay nga ni ayo na ni nanak ko'y nabati nga kalainas ako panlawas. Ingon og labas ko kini. Gani nga init tukar sa ilang saksabugi. Musayaw na ko. Ako sungkod. Ako nang ipunaplan. Mao na ang nahitabo. Ano tayo pangalan mo tayo? Tatay Training Largosa. Taga Ilian, Toledo City. Sus! Ako namasin pa nga. Sining akong kabastog. Murag. Ayay. Ayay. Mamanghuran. Magkagwangan. Ayaw na pagdugay-dugay pa. Palit na sa Bioherb Tiki-Tiki. Nag-antos ba kamo sa inyong balatian? Aniya na ang Bioherb Healing Oil. Bioherb Healing Oil, ang maayong tambal sa inyong sakit o balatian. Sama sa arthritis, rayuma, binhod sa tiil o kamot. Maayong punghaplas sa mga mablos. Tambal sa buni, nuka-nuka o katol-katol. Panakit sa ngipon, tingot ang ilong, sipon o bungang gahi. Samad nga dugay maayo, ayuhon dayon. Bunog, kubang, kalibanga, kaspa, luas, pangos, lisa, panuhot, tiang, pamaon, kabuhion, impatso, na paralyze nga dugay na wala nakalakaw. Pinaakan sa lamo aron sa dili kaduol ang lamo. Kining tanan ayuhon sa Bioherb Healing Oil. Haplasi lang, butangi lang sa Bioherb Healing Oil. Uban ang pagkampo sa Dios nga labing gamhanan. Mamaayo ka, busa gamit na. Atong paminaw ang usa ka testimonya sa Bioherb Healing Oil. Ako si Diding Estrada, nagpuyo sa baterya Giholngan City. Palit kamo sa Bioherb. Maayo kayong tambal, haplas sa lawas o sakit sa ulo, sakit sa hawak tanan, arthritis, ug uban pa, panuhot. Walay nag-agni na ko ani ako ni mismong kabubuton nga mo istorya diri sa estasyon. Daghang salamat. Busa ikaw, palit na sa Bioherb Healing Oil, ang pinaka-epektibo nga haplas. Bioherb Healing Oil. Available na sa ang Bioherb Herbal Capsule. Hinimo sa Master Herbs Marketing. Atong paminaw ang usa ka testimonya sa Bioherb Healing Oil. Ako si Roche Impes, taga Sitio Tunga, Tubod Bitoon. Usa ko sa nagamit sa Bioherb Healing Oil. Nahubag ang dalunggan sa akong mga anak, gikalibanga o gilanat. Paggamit na ako sa Bioherb, naayo jud sila. Salamat kaayo sa Bioherb Healing Oil. Ayaw pagduha-duha, palit na jud mo sa Bioherb Healing Oil. Daghang salamat. Busa ikaw, palit na sa Bioherb Healing Oil, ang pinaka-epektibo nga haplas. Bioherb Healing Oil. Available na sa ang Bioherb Herbal Capsule. Hinimo sa Master Herbs Marketing.
herbal makaayo, makahami sa tong panit maungo kini kaayo. Dili ka magmahay sa paggamit ba, makahami sa tong panit makaayo pa. Wanay lain nga gamiton para sa tong lawas. Bioherb herbal beauty soap lang malakwan. Lain nga gamiton nga sabon kung gusto mo maayo nga way sagol maka-infeksyon. Bioherb herbal beauty soap. Bioherb herbal beauty soap. Ang Bioherb Healing Tiki-Tiki, Bioherb Capsule, Bioherb Oil, Bioherb Eye Wash, Bioherb Herbal Beauty Soap mapalit na sa mga designated outlets diha sa inyong dapit. Ma'am Melchorita Crestota, Kabulihan 1, Magdugo, Nanay Tina, Buanoy Balamban, Cebu, Ma'am Carmelita Navarro, Abukayan Balamban, Ma'am Carol Augis, Mactan Airbase, Lapu-Lapu City, Sir Mario Bargamento, Lamak Talavera, Ma'am Marina Gaviola, Pandong Bato, sa Eleanor Pharmacy, Toledo Public Market. Atong oras mga minahal, alas 12:52 na. Kuhain niyo ang papel ug bulpin kay paghatag ta og para kaninyo mga minahal, no? So karon mga minahal, ato ning ihatag ang para sa alas 2 o niya palihog lang ko kuha ani hilabi na gyud sa mga nakasugat na mga minahal, no? Kanang sa panahon bitaw kani adto mga minahal nga kada bang malipayon na mo nag-uban o niya makalitlag og kahanaw, no? Niya sakit pagid kaayo nga mawarag kalit, no, mga minahal. Kada bang mahibulong ka bang anong nausab siya kalit mga minahal? Sa kalit ikaw na hanaw. Ning akong kasing-kasing wa na'y gugmagikan nimo nga ni handuraw. Wala na'y miduaw. Ani ako nasakitan sa imong pagbiya nagtiyabaw. Kining hilak ka mga walay luha nga may aga sa akong mga mata. Kaya ang kasakit sa akong kasing-kasing sobra na. Gani, wa na mo agas nga mga luha kay nahurot na. Imo kong gibiyaan o pinakalit. Ako masayod kung unsay akong sala. Imong gibiyaan ang kaniadto nga imong gipangga. Karon sa kasakit nahubsan sa mga luha. Maghatag na ta kay oras na. Sige mga minahal, no? Salamat kayo ninyong tanan.
O niya mga minahal. Ay ang ato ang top 5 karon, kuhaan ninyo ni ang 710 unya kuha lang pud ning 718 mga minahal unya ayaw mo kalimot pagkuha mga minahal sa 873. Pero murag layo or na ang 873. Ang 203 ayaw ninyog biyai mga minahal. Kay kanilang ha akong ihatag ninyo 203 710 unya kinini ang ato ang 859 mga minahal. Makana lang mga minahal ha. 859-710 unya 203 ayaw mo kalimot anak mga minahal. Nasa gihapon ang 879 ato gihapon ang agwantahon kay dako na tagpildi anak. Ikaw 879 ayaw gyud gawas-gawas rong alas 2. Kay bagdukan ti kag usa ka libo. Kahambog. Ay ugma naami sa dakbayan sa Sugbo ug mga adlaw. Kita-kits ta ninyong tanan mga higala. Wain yung coding kay mag-coding ta. Ara mga minahal ang ato ang coding bag-o mga minahal ambot og ngano ngani ato ang kombinasyon permirang ligasan. Madugay di na kita manayaan di naman ta kadaog. Oh sa pamandi ay. Pero mga minahal no naay ato ang ihatag karon kining Tagbilaran Trinidad bin Unido. Tagbilaran Trinidad bin Unido. Tagbilaran, Trinidad bin Unido. Tagbilaran, Trinidad bin Unido. Unya siya mga nanugat siya Leyte kining Kanding Karnero Langgam. Kanding Karnero Langgam. Kanding Karnero Langgam. Kanding Karnero Langgam. So mauna mga minahal ang ato ang bag-ong coding unya ayaw mo kalimot ano? Okay, dias Cagayan mga minahal. Ayaw mo gakumpiyansa sa Mulavi, Cagayan, Iligan. Mulavi, Cagayan, Iligan. Ayaw mo kumpiyansa na nga kombinasyon pero sa lugar, safe para na mga minahal. So mag-abot niya ng lugaran, hindi na mo kumpiyansa. Sige, salamat kayo mga minahal. Unya, salamat sa mga naminaw karon sa radio. Amping mo sa kanunay, mga naglantaw karon sa Facebook Live. Ugma ha, sa Cebu. Kita-kits ta ninyong tanan mga higala. Bye-bye! God bless amping sa kanunay. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton tanan imong sakit sa BioHerb ka na walaon. BioHerb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan. BioHerb atong tumaron kung ang gibati dili masabtan. Wala na kay problema sa imuhang mga balatian basta na ay BioHerb hurot yun na siya kawagtang. Epektibo ni nga tambal bisag unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton tanan imong sakit sa BioHerb ka na walaon. BioHerb na tagay epektibo ni nga tambal BioHerb na tagay ang sakit nga sa gambal BioHerb na tagay para punuta sa kalipay BioHerb na tagay para ang lawas kay mahapsay BioHerb na tagay epektibo ni nga tambal BioHerb na tagay ang sakit nga sa gambal BioHerb na tagay para punuta sa kalipay BioHerb na tagay para ang lawas kay mahapsay BioHerb atong ihaplas kung sakit ang kaluwasan BioHerb atong tumaron kung ang ibat
unsa nga sakit ato nang napatunayan bisag asa nga dapit di na tamang itaglain nga atong gamit-gamiton tanan nimong sakit sa bioherb ka na wala